Ang pagsulti ni Jesus nga ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, unya sa uban gani ani nga version sa gospel, dili dawaton sa iyang kaugalingong panimalay, murag masinati gid na natong tanan kung magsangyaw tas pulong sa Ginoo or buhat sa Ginoo, unya mo sikat ta ngadto sa mga tao nga lain kana bang panagsara kakita nato. Siguro gyud nga dunay dakong kalainan ang pagtratar nato sa atong mga kaning kanang kuyog sa balay. Pras nako, kuyog dinhi sa parokya, kay bisan asa kong parokyaha mo adto nga kanang layo, pinikturay dayon inig humag misa. Usahay pa mura pag moaksyog stampede mo ng kung ano na lang, tawag na lang pulis aron mapalayo sa crowd kay ilog yung pa-picture. Pero dinhi sa atong parokya na di naman gani managad dito, di na managad oy, kanang mura lagwa ana. Na ako'y duha ka napamalandungan ani, kay naa man sa membro sa atong panimalay nga maunongon kayo, na sa mga tao dinhi nga maunongon sad kayo, mao gyud mo silbi. Dili man kadtong nagpa-picture mao'y makahibaw sa atong problema, di ba? Ang naa mas duol, katong gapa-picture, sige ra man tog picture picture, human nato wa naman. Pero ang naas duol nato, naa say mga tao nga muunong, kana bang makig makig damayay gud ba kung unsay mahitabo. Dili sad katong gapa-picture picture, dili sad katong gasigi og kunuhay gukod-gukod, kay mga wa ra man to sila. Pero ang pinaka-importante dinhi para nako, para sa usa ka magsasangyaw sama ni Kristo, nga dili unta ta mag-agad nga daygon tag maayo, dawaton ta aron madasig sa pagsangyaw or madasig sa pagbuhat og maayo. Pras ninyo ba, mga ginikanan, pananglitan kanang inyong mga anak di man gina mudaig kay ninyo? Tagsa ra kayong anak mudaig oy sa ginikanan. Kusog na sila mudaig og mga artista, mga kanang mga celebrities, pero ninyo, sana mudaig? Magdaig-daig lang na kung doon na na'y pangayoon. Kibaw na kadaan kung magsige na nagdaig-daig nimo, magsige yung gwapa lagi ka ma, gwapo lagi ka pa. Ana, doon na na'y gasunod. Gay tabi. Tabi, ana. Mo na'y sagad. Pero ayaw na himo ang rason, mga ginikanan, nga inyong silutan ang inyong anak tungod kay mas gi daig nila ang laing tao kay kaninyo. Padayon pagbuhat og maayo ngadto sa inyong mga anak. Ako, nasugod ko ka breadwinner sa among pamilya pagka paralyzed ni Papa. Mga September ba to? Sa to basta tunga-tunga sa 1989 pagka stroke ni Papa. Hangtod karon, ako gyud mo'y breadwinner sa among pamilya. Hangtod diha nako sa seminaryo, dili tingali financial, ana yung mga decision making, ana nasakit sa mama, nasakit akong manghod, na ospital, dagko kay mga bayronon, akong maguwang nasakit, ari gyud hanok nako tanan. Ana. Pero naa sa diha sa akong pamilya ang kanang bugnaw kaayo ang akong paminaw, murag bugnaw kay sila, dili init ang ilang pagdawat sa akong pagkamagsasangyaw. Oh, na bahala na mong mga suko mo diyang pamilyahan. Kay di man jud ko kadungog sa akong mga sakop sa pamilya or mga akong banay. Nga na bang among mga kabanayan ba nga suod gyud nako. Mga Ubod, mga Tabornal nga muhangyo nako nga mag counseling or magpa-recollection. Pero sila ipaspas kay mohangyo sa mga bayrono nila. Murag ang akong kolekta murag mahurot-hurot gyud dito dayog suporta, kusog kay mangayog para sa ilang kaayuhan, kwarta, uban pa diha. Pero mangayo nga, "Pader, tambagi ko ani, maayo ba ning magpuyo-puyo mi? Maayo ba ning magsugal mi? Maayo ba ning maghubog-hubog mi? Maayo ba ni nga nanagbuwag na mi?" Wa. Pero ang kusog kay dinhi nga kanang schedule murag hapit dili mahurot. Kanang mga laing tao nga wa pa gani ko kaila, maghilak pangdaan, "Pader, tabangi taon ko, pader." Ana. Oh, na siya. Aw para gud ninyo, kusog kay mo dinhing musimba. Nagsige day mo hangyo, "Pader, magpa-counseling ko." Wow, eh. Ningon ra mo na, ora gyapon anad naman tagpaminaw na niya. Ana. Pero rason ba na nga tungod kay bugnaw kaayo ang pagtratar sa akong pamilya about sa akong pagkamagsasangyaw, muhunong kog sangyaw, muhunong kog higugma nila? Dili. Padayon gyud. Mao na si Kristo ni padayon siya. Ah, sangko gyud pagkamatay. Gipatay gyud. Akan ay maghuwat lang sa kog patyon ko. Ana naman gani ni hulga nako nga patyon ko. Kay interesado kay siya sa akong kolekta kaysa akong gisangyaw. Mga almost one month nakadawat kog text, sunod-sunod yun, purting daghanang text message na, "Father, isaad nako na within 24 hours or karong adlawa patyon ta gyud ka kay ikay hinungdan nga namatay ang akong anak." Ang iyang word, "Namatay ang akong anak, ikay hinungdan, patyon ta gyud ka." Nagkakuan ko ning atong mga staff dinhi, nagka kanang murag Domingo man to, mga almost mga 3 Sundays naman tingaling nilabay. Kagubot ko ni sila adto na daghan na kay sila diha kay namas text message, "Patyon ta gyud ka kay imong ikay hinungdan nga namatay akong anak." Pero wa ko kahibaw nganong ako'y hinungdan, wa man ko'y batang gipatay. Nako, ay sa diila na ko ana siya, ngita lang, nag disturbuhon lang ta ana. Ah, wa man gito madayon og patay, niabot man ta karon. Gahapon naitawag nya, di man ko tigtubag og tawag kay kana ganing gadali man ko, text ray akong tubagon. Pero ambot nganong natintal kog tubag, murag na jud ingon ako, "Tubag ka." Di akong gitubag. Ingon day sa pader, nag mura bag naghilak ba babay, "Pader, mga ita kog pasaylo nimo." Nako, nga naman? "Ako tong bana ang nag-text nimo atong niaging mga adlaw," pero dugay-dugay na gud, "nga gihulga kang patyon. Ako tong bana, pader, kay tungod man gud sa among anak, kay ang among anak, pader, naaros ospital kay nakakaon ko og ok-ok nya nangitlog ang ok-ok didto sa tutunlan tingal ito bata or tiyan batos bata." Anang inana ba niya, ingon, gahilak pa gyud nako. "Oh yeah, unsa man na siya?" Ingon siya nga ang doktor lagi, pader, kay kana ganing ingon nga naipalitong tambal para mapagawas ning mga itlog sa ok-ok. Kamo mga medical people, pwede ba na ang ok-ok mosuod sa bas bata nga 2 month old, 2 ka buwan ang bata, mosuod na ang ok-ok nya mangitlog dito sa lawom, di mamatay? Yan ko, "Ah, imposible ha sa ana." Nako, "Oh, sige lang, anak ko." Yun siya, "Pader, di amang gani ang doktor." Di akong giistorya. "Doktor, pader, ako ang doktor sa bata." Pero wa ko sulti kasi nga sa bata. Ana. Motong giistorya ko niya. "Mo lagi, pader, na ipalitonong tambal. Ako raman tayo mo libre ani, pero galisod sa ko, pader, kay di arago ko diri sa kuan." Wa po kibaw asa sila. Ang ako nahinumduman, Santander man to yang gisulti. Nya, nako niya, "Unsa may mahimo na to ana, dok?" Niya siya, "Paliton lagi ning tambal, pader." "Nako, sige. Kay gadali naman ko, kay padong nako magmisa, nako." Diri lang ka sa akong sekretary, kamo na'y mag-arrange, kamo na'y mag-istorya, kay og unsa gani makatabang ta. La pinaspasay, sige nang text, sige tawag sila sa Remy, sige sag atiman, hangtod yun nga na abot gyud punto nga ang kwarta kuno nga kinahanglan nila mga di mo minus sa 5,000, kay ang tambal kuno tag 4,000 kapin. Nya nahibaw-an nila nga di ato kong i-post, nahibaw-an nila nga ang gisulti na ako no sila sa tong ospitalas Davao, Davao naman sa SP SPMC man sa to'y address anang SPMC kana, Southern Philippines Medical Center. Nya mo na announce bata nga gi padala sa messenger. Imo na to na convince convince na tagjutay nako, tawagi didto sa SPMC og kanang tuwa ba gyud na admit na pag amot ni tawag ba to sila, pero ni inform man sad to siya sa asa man mong room sa SPMC. Ningon, awa man mi didto kay pag pa-check up namo, gipa-refer man mi sa usa ka doktor, so di amis clinic, so naas clinic sa doktor ana. Nya kinahanglan na jud kuno kay tabangon gyud dayon. Ang nagtawag nako ang inahan, nganlan og Melissa Javier. Melissa ba nay mo na iyang naon, Melissa Javier. Nakaron niabot yung panahon nga nipada siya og GCash number. Asa tong GCash number sa katong atong ipadadaan? Ah, naa sila communication kana nga number sa GCash. Angan anak niyang katungan anak niya si sa to ay San Joy H mo na iyang number niya. Ang number sa nag-text mo nang nas babaw, si Melissa Javier. Niya karon napadana na to na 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 send na kay dali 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 lagi gyud. Pagka send na didto, ning tawag na pod nga re sa atong sekretary ni Remy nga dili di ay tambal ang gikinahanglan kay di na madag tambal, operahan. Nya mangayo sila og additional amount, bisan na lang kunog moabot og 10,000, so kuwangag 4,000 ang 6,000. Nya karon kay sige naman yung tawag kay papun-an kay emergency kuno ospital. Ngano man ang na emergency nga operahan, naa man nas clinic? Nya og operahan moagi pa man nag mga laboratory. Nagduda nako nako, ayaw na, ayaw na nagtubaga. Daghan kayong tawag, daghan kayong text, nadugay ni balik na sad ang hulga. Ingon na sad, unsay dangatan sa ito mga text diya. Ah, Ma'am Remy, ana, ay gibutang niya. Asa na? Wa kuno siya laing mabasol ang Ginoo. Tinarong man ning among pagpangayo. Ana. Sana basahalan na ninyo. Basta ang ending diha, ako pa'y gibasol ngano kunong gilimitahan ako ang pagtabang. Ang inyo diyang pagtabang na aday limitasyon. Nya doon na pa na text nga wa na to diya mabutang, kung unsay mahitabo sa bata, patyon ta gyud ka, Father, or ang akong bana nis nanganti gyud nga patyon gyud niya sa Father Siano kon unsay dangatan sa among anak, kay siya ang among mabasol nganong namatay among anak. Inana ba? Ngano man kining mga tawhana, kung tinuod man ni, kung tinuod lang ba, ibutang na to, tinuod gina, interesado ra sila sa kwartas pare nga nakolekta in taon gikan ninyo. Sama sad sa akong pipila ka mga membro sa akong banay o sa ako ganing pamilya nga mas interesados ra sila sa kwarta nga akong nadawat nga para sa simbahan, pero di sila interesado nga maminaw og mamalandong sa akong giwali. Sayo na ka na ang pari imong ingnon nga patyon tika kung di ni mo punan ang kwarta. Sa to pa, interesado ra sa kwarta sa mapahimuslan, pero dili interesado unsay Gitudlo unsay gisangyaw sa pari ug sa propeta. Mao to si Naaman, interesado ra mas Naaman sa iyang kaugalingon. Pag ingon ni Eliseo, "Tuslo didto suba," ingon dayon si Naaman, "Oh, kabati na inyong suba diha. Anha ko motuslod? Di ko na, ang akong gusto, mugawas ka diha sa balay, imo kong pandungas imong kamot, imo kong hurim-huriman, nya mawa dayon ang akong kaning sanla." Ano ba, murag milagro ba? Nga wa na ko'y effort, wa na ko'y effort. Niya niingon dito ang iyang sundao, "Sir, nia naman ta dinhi, porti mang layuas atong gibaktas. Unsa kang musunod na lang ka kas gisulti anang propeta?" Follow the words. Kana bang sunda ang iyang gisulti? Ayaw tong iyang gahom. Ana? Ani sunod si Naaman, murag napugos ba? Sige titong si Naaman, "Piste biyani, eh, animal biyani, eh." Ana, sige tingin sa sigana, reluctantly, nituslod siya kapito. Iyang gisunod, gipugos niya iyang kaugalingon nga mosunod, dili mangayo lang, mosunod. Ug unsay resulta? Naayo siya. Naayo siya. Kay nisunod man. So ang Ginoo nato, in relasyon nato, ang importante mosunod ta. Dili lang kay mangayo. Ang pagsunod mo na ingos Kristo, daghan man din sanlahon, way naayo kay nga man sige ra magpangayo, wa man mosunod. Daghan mang mga biyudang galisod og kaon panahon ni propeta sa to. Elias, pero way naayo, way giadto ni Elias. Nga naman, igo ra mang mangayo, di man mosunod. Una, sa akong naobserbahan, sa akong mga kabanay, kanang magsigilag pangayo nako, nag-anam gyud kaut-ot ang kinabuhi. Nasudlag mga bisyo, nasudlan, wa nagilami ba? Wa sila gikahatag nga maayos katilingban. Pero sa akong mga igagaw, sa akong membros pamilya, akong mga igsuon, mga pag-umangkon nga dili lang mangayo, mualagad nako, maminaw nako, isip pari ba? Ninindot sa ang ilang kinabuhi. Muna maluoy ko sa akong mga suod sa pamilya or suod sa akong banay nga magsigil ag pangayo nya nag-anam na noog kaut-ot ang kinabuhi. Kita kung magsigil ang tagpangayo sa Ginoo, maut-ot atong kinabuhi. Naka ni sila, sinan ka, ang pari nga nihatag nag 6,000, munas ginhawa man natong dupa-dupa ana dinhi may makakuha din ta ng 6,000. Ang ato lang ang pagtabang lang yun ba? Mao pa hinoy ingnon nga kundi ni nimo punan, patyon tikag mamatay ni akong anak. Unsang klasiha sa pagka online parishioner? Online parishioner pag gina. Ala kamong naas taga Davao, i-check ko no ninyo diha anang unsa na SPMC ug naa ba dihay ni pa-enroll nga or nagpa check up nga ang mama ginganlan og Melissa Javier or naa bay Javier diha ana nga kuan nya, asa na nga clinic gi-refer niya. Kanang naang mga detective, kamao mong mo search anang mga GCash, tingali kay nag-enroll man na diha sa GCash kanang kuan, kanang numero ha. I-check na ninyo si ay sa to Aisan ana, oh, sa dingan na, oh, Aisan Joy, kanang nambira 0951 188 5644. Kinsa gitinuod tag iyag asang address ana, dak para guna ninyo. Kita pa'y pulgaon diring patyon inana ba. Kuan kaayo no ang mga tao ba mo ni gitawag sila og mga scammer. Nya bag-o ning style sa scammer, haguan gyud og blackmail ang tao nga gusto ni, gitawag ni sila sa dog terorista. Small scale of terrorism. Kada bang ingnon ang mga dagkong kompanya na nakoy bumbang gibutang diha sa inyong tindahan ug di ka mohatag aning 2 million karong hapon, pabuthon ko ni. Hatag na 2 million. Mao na yung mga terorista. Si Kristo wa ma-terrorize. Giingnan siya, "Hunong diag tabi. Kay di ka mohunong, patyon ka namo." Ah, sige, og tabo si Kristo, patay noon. So ang dami na lang ko ninyo daag lungon siguro kay basig o mga few days from now, naabay pareha atong kang Governor Digamo ba nga mokalit lagso diha niya, magdag Armalite niya, rakrakan dayon niya, tuwa man ko sa opisina galigkod, mauna kamatay ang mga sekretary na. Mao man to'y nahitabo ang mga four piece in town nga nanghatag ginana, mo'y unang nangamatay. Ingon ana man ang kabangis sa kalibutan, pero dili na lang ta diha mahadlok. Importante, gamiton tas Ginoo pagsangyaw sa maayong balita. Mao na nga unsa to'y giingon sa atong salmo? Ang akong kalag Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Kanus-a man ako makaatubang. Oh, kanus ako makaatubang kanimo. Ah, sige, sad sa ari ko ninyong patyon, dugay na ra ba kong giuhaw sa buhi nga Dios. Ah, adto day ko sa langit. Ah, kanindot ana, di ba? Kamo dinhi mabilin mo, kamo'y tiwas anang kumbinto. Kamo'y kamo sa mga online parishioners, mamatay gani ko ugma, kay naay mo pusil nako dire, palihog lang hangyo nako para malangit mo, hutda gid ta og palit ang remaining slots. Bitaw, ang kaning tanang slots nga gibaligya karon, aman tay slot nga SBF DAG. Oh, ang atong halin aning atong SBF DAG tag 500 ra man eh, niabot na gahapon og 8,681 ka slots. Ah, pakpak. Ang kasog mamatay ko karong gabi eh, naapay 67,319 ka slots. So, hutda in taon palit para di na maproblema ang gasunod na kumpare dinhi unsaon pagtiwas ng kumbinto, kay mao man ni ang budget para sa kumbinto niya. Nasa tay bagong slot para ni sa atong pista dinhi, katong GPHJ, God's Protection, Healing and Joy nga slot, tag 100 ra man eh. Naatay 45,000 nga gibaligya sugod gahapon nya, nahalinan sa tagahapon og 274 slots. Ah, pakpak na na tay halin nya, napa man ni 44,726. Halahot da ni ninyo palit kon itumba ko karong gabi eh. Kay ako, adto na ko sa langit, maglantaw-lantaw lang ko ninyo dinhi. Ambot kag di ba ka sa ko maimpierno, no? Pero murag basin pag malangit ko. Nana, ngaigsoon, dinhis kalibutan sa tinud-anay kining katagilungsod, pasabot ani ni Kristo ang taga-kalibutan. Ang taga-kalibutan dili mudawat sa Ginoo. Nianhi ang Ginoo sa kalibutan sa iyang katawhan, apan gipatay siya sa iyang kaugalingong katawhan dinhis kalibutan. Mao na kanang nahigugmas kalibutan, nahigugma anang kwarta, kaning mga bisyo, kaning mga bahandi, gahom aning kalibutana, mupatay gina sila. Nya kita nga nangandoy sa kaluwasan sa kalag og sa pagsud sa langit, di kita mahadlok patyon aning kalibutana, kay agianan ra man ni, dili man ni nato lungsod kung dili agianan padong sa atong lungsod nga mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. No na ay ko ninyo hadlok-hadloka anang patyon tika, okay ra gyud anytime. Kadawat pa mog 6,000, kamo pa'y manghulga. Ah, sige, manindog na ta, mga patyon nun.